Basta ko sa mga unog skin day. Kusong pa maghimo. The apples and this. Orange? Orange, yes. No, just put it mixed together. It doesn't matter because it will mix later. Oh, the Yeah? orange will be for the popsicles and the pineapple will be for juice. Is that okay? We mix it all together? Yeah, the pineapple can't eat. Yeah, because it's so soft to cut. Tingnan na, dali kang hurot. Mga pila ka adlaw, hurot na papsikil kita. Ganahan na siya. Like it. Gusto, malimit sila tatatata. So dari naghiwa-hiwa na pud sila, tabang sila nako og hiwa-hiwa aning mga prutas kay mga ulit man kaayo. So maghimo og yun mo og mga og inyuhang skin day mga dudong no, dili kay kuan kusog mo kaon, kusog mo habhab, kusog pud mo himo. Na sila na nadra nagbaniho din ha. Ganahan naman pud sila magtabang-tabang. Kabalo na sila unsay himuon aning maghimo sa ilahang popsicle. O na sila din ha. Nagpauwi-uwi na pud ang gamayng bata din ha. Nagpauwi-uwi. Nagkiskis naman pud ka oy na unsa. Mo ni akong voice over na. Kargado ni siya diri. Kanang atik-atik ko nagkiskis naman. Sabok ka. Say hello. Hello. No, naglapi man siya oy. Dinila din. Imbes mag voice over si mama sa inyong video. Na nag-uwi-uwi ka din ha. Muna, wa gini klaro na pagka voice overa kay nagkiat-kiat na ni Dres Ezekiel. So dai ana na siya. Oh, nagkiat-kiat na sila. So ako na lang po'y mag tiwas anig kuan. Na akong gibutang din sa kanang butanganan bitaw sa kanang mag-pancake ka. Pwede man na siya basta mabutangan og kunti nang mabutangan sa liquids. Pwede kaayo. Di nako magsandok-sandok. Ay nako, so diri ana ona himutang na wala na koy daghan awas kay katong last time namong himo nagsandok-sandok pa man ko ay. Na po diri ang bataw nagkiat-kiat na po ni ay tama mao ning voice over nimo. Ay kasama ki Sika.